Naghangir ang iyang inahan, o musunod gini siya. Nanghangir man dito mga kalangga ay na. Nanghangir sa mga linabhan, o musunod gini siya mga kalangga. Muni practice lang gini siya mga kalangga. Na yaw-yaw na mga kalangga. Na. Oh. Up mga kalangga. Oy, up mo kana. Ha. Up. Don't sit. Na up ka, up. Muni mga kalangga. Muni. Head. Ato. Na. Muna mga kalangga, na-practice siya kuan mga kalangga. Ay pagkuan. Practice siya mga kalangga. Nara. Nalagi ko eh. Ma. Di gini siya gusto mga kalangga nga mawa si ang pananaw ang iyang inahan. Inani po ninyong mga bata palangga. Nang halay ko. Mga kalangga ba inani po ninyong bata nga bisan asa ang iyang inahan mga kalangga musunod gyud mga kalangga. Nabaw. No mga kalangga bisan asa musunod gyud. Diha ra kay dirty ha. Sunod gyud. Diha. Dali ra kayo mingawon mga kalangga. Manuwasan ta na ugma. Sunod dayon sa iyang inahan.